unboxing kit yan na. So, umulpot na ako order nga sinilasan ng kabataan. Taon ta. Mama, ate, ninos, ate. Ate, Mamon. ate, ninos, ate. 300, 400. Kay 373, 400. Uy, ninos, ate. Ade. Ate, ninos, ma. Ade kan, Akon, Karil. Ate, ninos. Ade naman kan, Kaira. Ade. Mga allowance siya. Ate, ninos, ate, ma. Bili na ito, ninos. Mama, mana, ninos, mama. Walay. Mga excited sira sa nera. Mama, Mga ninos. excited sira sa nera chinilas. Ate. Anay. Oo pa. Tulutan daw te. You try. Mama. Diri mao baliktad. Baliktad di dito sa. To, no kay na ton. Anay be. Ay, baby, Army. Kada ko sana ako na order. Kuan nani ini nga size siya. Ate na, ama. Ayaw lasimo. Kada ko san order. Wait lang. Mama. Anay be. Ma. Ato, anilas. Baby, ate ba? Kada ko. Ade naman kan Karil. Ay, boto ate ato nilas. Be. Dali oh. Mga excited sila sa nila chinilas. Try mo. Kang karing sakto lang kang kaira kadako. Kadako sa nimo chinilas na. Oh! Sakto lang lugod kang baby. Why, nilas, mama? Wow. Kaopay. Lang po, bye-bye.